Alam na, si Jigir ka mangking-mangking kanina. Jigir po, no? Nagkandagan nito na. Hi guys, nami karon dari sa Claveria, Misamis Oriental sa The Last Resort. Dani sa Magbais, Claveria. Ako sudlon guys. Makita na to dari karon guys nga dagan-dagan gyud. Dagan-dagan na sila customer no. Now. Bay-bay gyud. Wala to oh. Wow naman. Kay tungod sa katsada sa ilang lugar. Wow. Tara, atong silipon. O, mao na ilang entrada. Mao na ang ilang entrance fee. Unique eh, diba? Kawayan siya pero ligon siya guys. Oh my God. Pero hanguson kay kadani pagsaka. Pero di ka mabalaka kaya na may suporta imong tilo. Hindi totoo yan. Diba? Bola lang yan. Ini siya ang 250 nila nga cottage o ang 500. Kada sa view guys, ugdagan gid sila ka pangaligo dari karon. Kung makalugar mo, try og laag dani. Sa Claveria, Magbaas. The Last Resort. Padulong ta karon sa atong cottage. Nari ang ilang back view guys. Oh, diba? Nice. Tara, ang gwapo-gwapa nga pamilya ni Alog. Woo! Hindi ko na nanakisiyaman ng mundo. Basta nag-iisang gwapo takang kita. Ito oh, dili. Boy Scout. Boy Scout. Ah, diba? Boy Scout. Oh, kung gwapo nga papa. Oh, kaya nga kung gwapo nga mama. Wow naman. Wow. Wow. Kaya, gwapo na kung iksuon, oh. Bayago na to. Oh, diba? Oh. Oh, si Madam Heart. O kunya atong gustihan ng ilang tubig na mabugnaw daring dapita. Oh, di ba? Oh. Oh guys, tata maglabog na dari karon. Oh. Di ba? Yan anak ako giyanak kong papa, guys. Habol kayo sundang, guys. Sabi ka, habol, awa. Bonog ang lubing sa botong, guys. Alam na, si Jigir ka mangking-mangking kanina. Gago. Jigir po, no? Nagkandagan nito na. Nangita mi kurinti. Sa kapan walay kurinti dani. Wala dili nata magpangit-ngit dari ng lugara. Tama na kita alas 5. Naman dalawang suko.
Tilawan na nato tong labog. Be, Axel na be. Kung lamig ba be? Be? Ayaw, pikik. Tingnan natin sa labog no, ilang tubig. 1, 2, 3. Legit. Pag-nugget guys. No. Pero di na ko ganahag balik guys. Gago! Dalandaw ka sa tubig. Pagdawon na higlo. Kung muani mo dari sa last resort no, pwede mo mabala ka kung may balon. Magante lang na mo'y mamasiga sa inyong lutoon o na mo'y panglamas. Tuyo. Nga, murag kinahanglan ni gayo. Kay dagan kay paku dari guys. Tanawa guys. No? Lamian nga utan. Buyag yung paku dari. Welcome na ko ah. Kalami sa paku. Ayan yung paku dari oh. Tara. Magdala ka ko ani ba aron save ko sa akong pag-entrance na ni. Magdala ko ani guys karon save akong entrance. Ang galing! Okay guys, paulit na ni. Ha? Halos gini sa gamay. Halos sa gamay. Nga ang patungas guys. Oh no. Ay. Ha? Mga bilbilon diri, halon. Mga bilbilon na dari halalon. Una kung bilbilon ka, gusto kong pagka may bilbil. Pero hindi ka ni dari ligo. Gago! Ang galing! Ito magong superstorm. Ang galing! Ha? Alright. Ano yung front view sa Dalas Resort Magbais, Claveria. Tagi. Ikaw driver na. Ay, di ba tagi? Ganahan, Jamie! Ano tabagi? Hinahinay lang mo kaya... Ano tabagi? Sa Mars. Masin kang mapalo. Gago! Tabagi ko! Ay, mayo. Ano? Dako ang bamig sa ilong ni Jela. Ito, Ano nga pa ni mo pa? Arong libot. Sa taday, ban mama ba? Tumbay. Ano ba? Ba? Bangun mo ko. Sa libot na din mo guys. Hey, kita kids!